Gustong patunayan ng pastor na to na ang mga pari daw ay kampon ng mga demonyo. Hello mga ka-faith, my name is Adrian Milag and welcome again to my vlog. At kung first time mo dito sa aking YouTube channel, make sure na mag-subscribe ka at click mo yung notification bell button sa baba ng video na to para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. Gusto ko i-share sa inyo yung isa sa mga debate ni Father Darwin Gitgano sa isa sa mga pastor sa Seventh-day Adventist. Si Father Darwin mismo nag-request sa akin na i-upload ko to sa aking vlog para ma-bless kayo mga ka-faith sa mga mapapag-usapan dito at matututo kayo pagdating sa ating Catholic faith. Marami dyan yung naninira at bumabatiko sa mga paniniwala natin. So kung meron ka mga ganung duda about your Catholic faith, maganda na mapanood mo to kasi maganda yung mga sinabi dito ni Father Darwin Gitgano. Maganda yung mga arguments na binato niya din dito sa bumabatiko sa atin sa pananampalatayang Katoliko. At ang topic nila dito ay tungkol sa gustong patunayan ng pastor na to na ang mga pari daw ay kampon ng mga demonyo. So yun yung argumento dito ng kadebate ni Father Darwin. Okay, so mga ka-faith, make sure na panoodin po natin to at i-share po natin to sa ating mga friends and relatives. Okay, so thank you and God bless. Last na dialogue, ang tema. Akong pamatud-an nga ang tanang pare sa Roman Catholic Church, mga taong yawanon kay nag-alagad sa demonyo, sumala sa Biblia o mga referensya. Okay? Mamay gisulat na rin. May pirma na gini mo rin. Okay na? Masa may sumala sa ipasabot? Ah, sige. Okay, ato. Okay, so nasa ipasok-sok na word, ginawat usap sa pikas. Ako pamatud-an na ang tanang pare sa Roman Catholic Church, mga taong yawanon, kay nagalagad sa demonyo, sumala sa ipasabot sa Biblia o mga referensya. Okay, so ato'y padayon? Rule number 4, categorical questions must also be answered categorically. So, apautan na matubag yes or no, tubagon o nag yes or no, sadili pa mo explain. Number 5, tanang objections yagi sa moderator. Number 6, 15 minutes affirmative and negative stand. Number 7, 15 minutes cross-examination or interpellation. Number 8, 10 minutes rebuttal. And number 9, okay, 5 rounds. Okay, so yutro nila, 5 minutes ang rebuttal. Number 9, ang dili mo patuo sa moderator isipong pilde. Oh, bantay mo ha. Number 10, ang dili mo tungha, dunay multa na 20,000 pesos. Okay? So, why nakamulta? Kaya di aman. Okay, ready na atong timer? Okay, 15 minutes. Sunod 15 minutes. Sunod last is 5 minutes. Okay. 10 minutes, magsugod ta sa affirmative side. Brother Jimmy Ranises, Seventh-day Adventist Evangelist. Okay? Time starts now. Mayong hapon, mga higala. Mayong hapon! Actually, kining timaha mao kini ang ikasabutan. Pamatud-an ko nga ang tanang pari sa RCC mao ang taong yawanon kay nangalagas demonyo. Sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Unsa ang akong katungdanan? Mao ang pagpamatuon.
Huwag asa gibasin ako ang akong pagpamatuod. Sumala sa kipasabot sa Biblia huwag sa mga referensya. Therefore, kung ang akong pagpamatuod dili mapasabot sa Biblia huwag sa mga referensya, ang akong pagpamatuod usa ka bakak ug wala na tinuod. Apan kung ang akong pagpamatuod mapasabot sa Biblia ug sa mga referensya, naan musugot kag sa dili ang akong pagpamatuod na pamatud-an kaya. Morning, timaha? Husbon ko? Hilom lang ta, aron mabati. Kuya na mo mga tawa kung panalitan maka makalaman. Morning, timaha? Akong pamatud-an nga ang tanang pari sarsisi mao ang taong Yohanon. Sumala kaya nga lagas demonyo sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga references. Kay taong Yohanon man makita pas Biblia na naipulong taong Yohanon na akong giripe gipasabot ngatos mga kaparian sa Romano Katolik na sa mabasa higala Nias 2, 3, 2, 3, 3, 4, mau kini ang pakasuan. Ayaw kamu palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili mo abot kung dili pa may tabu ang katapusang pag-alsa batok sa Dios. O dili pa mutungha ang taong yawan on nga gitagana alang sa impirno. Supako niya ang tanang gipaka Dios o gipaka balaan sa tao. Magpalapaw siya kanilang tanan. O gani musulod o mulingkod siya sa templo sa Dios. O muangkon na siya Dios. Ngayon taong yawan on nga niyas kasulatan mga kagala. Uya kining taong yawanon mangingilad. Uya kining taong yawanon nga mangingilad. Muangkon higala nga siya Dios. Na karon ang pangutana mga kaigala. Kining kaparian sa Romano Katoliko. Daba na tiibili ni sana ini. Higala. Dili pag anhin ako panghilabot ko dili pagluwas ninyo. Mga kaigalaan, ninyong libro, Doktrina Kristiyana, mga kaigalaan, na akong giparit og 20 sada. Asa nga pahina, page 33, mga kaigalaan. Ato ning basahon, mga kaigalaan. Nanauna to, ha? Oh, pahina 33, nagkanayon, mga kaigalaan. Unsay Santa Iglesia Katolika Romana, ang Santa Iglesia Katolika Romana mao ang katalimban sa mabinunyagan na tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesu Kristo dinhi sa yuta. Mga kaigalaan, nag-ingon ang inyong libro mga kaigalaan nga kanang inyong Santo Papa sa Roma mao kunay salili, mao kunay ilis higala ni Kristo dinhi sa yuta. Meaning, huwag na authority si Kristo tinunis yung taga na may ilis. Sama ng sinoy ni Akino nga presidente ni Ato, ilis ang Duterte. Huwag na sinoy noy. Sa ito pa, huwag na si Kristo ang mga kagilaan. Uya si Kristo, Diyos mga kagilaan. Meaning, kining iyong libro mga kagilaan. Diyos, usap. Muna higala na nihawa yung kus Romano Katoliko. Kanang lipot akong palihibo higala. Kanto na yung membros Katoliko mga kaigalaan. Ang ilang Kristo na as Roma nagpuyo mga kaigalaan. Nakaroon. Daba na niya ibinili sa Biblia ani higala na kining mga pariha mga minini. Isagit mo. Mga kaigalaan. Ni anin himabasa mga kaigalaan sa dos. Kronikas 3:9. Nga kining paria mga kaigalaan nga akong nasabot gitawag ni og mga pari nga mini mga pari nga mini nga Dios. Asa mabasa
niyari himabasa higala sa dos kronikas trisinebri maukini ang pagkasulat. Ginginlan niyo ang mga pari sa Ginoo, ang mga kaliwat ni Aaron ug ang mga Levita. Ug nagpili kamog mga pari sa mas gibuhat sa ubang kanasuran. Bisan kinsa nga naglagtro yung baka o pito kabuk turong kaniro ug nagtanyag sa iyang kaugalingon nga buot magpari, gihimo ninyong pari sa inyong Dios nga mani. Nabi mo ba? Hello malagi mo. Mga kaigalaan, ni ay gisuhat sa balayang kasulatan ni Gala. Ang pari mga kaigalaan, nawa malinya dito ni Aaron o ni Levita dito sa pari sa bangka na surat gitawar na og pari sa iyong Diyos na may sumala sa Biblia na ang pangutan na karun kini akong kaatbang higala man ako niya gitawag niyo ni pari na amas Pilipinas deklaro kay higala kini inyong pop na mas Roma wa man ang malaray ni Aaron mga kaigalaan wa ang malaray ni Lipin ang tekstuha mga kaigalaan. Gitawag ni sila makigalaan o mga pare nga Dios nga mini saon manakni mo mga tegla kining timah bipo gini karon kay bawo kong bipo gini karon mga kaigalaan ako lang pahinauton mga kaigalaan nga kining akong kaatbang adto ni mangutana sa akong gipansulti adto ni mangutana sa akong reprensa na akong gamiton karon ug adto ni siya mangutana sa mga teksto bersikulo higala kun mangutana siya higala nga wa nako gisulti kun mangutana na mangutana siya nga reprensa wa nako gamita kun mangutana siya sa teksto sa Biblia wa nako gamita aw wa na topic higala na karon mga kigalaan. Nag-alagad sa demonyo, naabay topic, naabay ni mabasa. Niya mabasa igala sa dos kunikas. Tikno? Ikaduhang kunikas mga kigalaan. Kapitulo. Versikulo 10. Ulusi dosi na kanayo. Ato ning masahon. Amen. Hanap-hanap na ko pamanta. Dos Kronikas. Kapitulo. Dos Kronikas, kapitulo. Unsi, versikulo 15. Ato ni basahon, mga kagalahan na kanayon. 14-15, maukin ang pagkasulat. Gibiyaan sa mga Levita ang ilang mga yuta o kaptangan o nagato sila sa mga nigato sila sa Jerusalem. Kung sa una, kay wala naman sila himuang mga pari ni Jeroboam o sayang mga anak. Nagtudlo si Jeroboam o laing mga pari aron mag-alagad sa mga halaran dito sa kabungturan o sa mga demonyo o sa mga Diyos-Diyos na iyang hinimo. Niyay mabasa higala sa dos kurekas 11-14-15 nga ay pare nga hinimo og tawo nga way authority gikan sa Ginoo nga kanang mga pare higala nga way authority gikan sa Ginoo sumala sa Biblia nag-alaga ng testimonyo mga kaigalaan wa gyud koy mahimo mga kaigalaan kun dili mo ang pagsulti nga naa sa Biblia mga kaigalaan og sa referensya. Akong basahan ng reprisa, nalipay ko mga kigalaan na wakot mayagaw. Wakot may tirap. Nindot ka ng parin na itong kaatman. Ano man? Mutuman is roll, mga kigalaan. Ya akong basahan, hindi magiwapagan eh. Singgit na mo. Nganong taong yawan on, mga kigalaan? History of Romanism, mga kigalaan. 10 seconds. Ya sa peace, 541 to Prince 542. 10 minutos o 15 minutos ito. Ako ning pasaon kapin sa 50 milyones nga gipamatay sa mga kamot sa Romano Katoliko nga misupak silang pagtulunan mga kagalaan. Saon marani mo? History of Romanism ako gitugan. Kay mangutana sa kinsay author muna ako na lang ipandaman. Ako na nang ipangandaman, mga kaigalaan. Brad, kinsa may author, ana. Naon niya, nauting kay Anihimbla. Osbo na ako, ikala, kapin sa 50 milyones, nagigapamatay sa mga kamot sa Romano Katoliko, ang Santo Papa,
nga naunas krusada o sa pagpamatay. Higala ti amo na igala ang mga santo papa sa Roma mo'y nagunas sa pagpamatay. Saon? Ay, wak pagani min 1 minute. 1 minute pagani ito? Na 1 minute na yun. Mga na mga kaigalaan. Ang pagutana kining buhata. Gipamatay ang mga taong buhutan. Na karon. Kining mga taong buhutan. Usa man ang buhata. Yawan o na o Diyos na. Mga kaigalaan. Ni ay mabasa, humaan sila pamatay ilang ilogon ang mga bandi. Mao ang pundok sa Romano Katoliko. Dato, inoorgin na mga gila. Sa tanang pundok sa tibuok kalibutan, na akong nabasaan ang libro ng Almanac Pins 150, 44,000 na registro. Kining ripundok sa Romano Katoliko, mo'y pinakagato sa tibuok kalibutan. Nga naman, inilog nila ang bandi, mga kaigalaan. Na karon mga kaigalaan. Ni apay dugang na akong isulti. Ginaigala kung mahilig mong balita, makakita mo ani. Tatinoon ang isulti ni Padre Jimmy. Niyatog Pibrero City 2019, karong tuwika. 2019. Ni angkon si Pope Francis na ang mga madre gihimos mga pare na olipo nila aron pakihilawasan. Mga kaigalaan, ganong usulti magkuhaga ng bot-bot higala. Pibrero, Pibrero, Pizza City, Boeing, karong tuiga, huwag na magkakitaan ng balita. Yakining buhata mga kaigalaan, Diyos noon eh, o yawan on. Huwag matemahin mo kainyo man ah. Muna mga kaigalaan ang nas Mateo Kapitulo 24:15 sabta kung mabasa ka nakaroon ato maning ibasa o yan nakasabot mo wala mo kasabot pagkapait ba ninyo mga kaigalaan mga kaigalaan ni ay kisuak sa balaang kasulatan mga kaigalaan. Basin mangutana ni akong kaatbang Brad, si Kristo Pareman. Yung tao, yawan on po ni. Brad, kini si Pablo Brad, nag-iskot magpare. Tao, yawan on po ni, nagalagang si Bonyo. On mo ni pangutana niya on niya, hinomdomi, nanay giada magtuba. Gipalandaman na lang mga kaigalaan. Una ikisultis balaan kasulatan mga kaigalaan sa episo 4.5 isulti niyo ang tinuod ng tusing si kataw kay kitang tanang kabahin man sa lawas ni Kristo. Ang akong pag-anhi tinigala maura ang pagsulting tinuod. Wa kong anhi aram musulti kong baka. Kaya ang pakakon mga kaigalaan huay luna dito sa langit. Tinuod na mga kaigalaan. Inoon nila, sir. Ang baga ko, napay luna dito sa langit, o ha? Muna, mga kaigalaan, na ang akong pag-anhidili karoon, mga kaigalaan, pag-sultirag tinoon. Kanang bot-bot, meaning, butang-butang na. Why, ebidensya? Karoon, hindi kayo naman sa akong kaatbang. Kung tinoon pag-dili, kailangan man ni karoon. Oo. Oh. Na mao lagi na ato ng tagaan pagtagan o niya kisi otor muna karoon mga kaigalaan ang nila nakasuwat sa balaang kasulatan lamat kayo may hapon panatugran. Okay, dagang salamat Brother Jimmy Ranises sa imong pagpabarok. Okay, so atong atangyo ni Brother Father Darwin na usara ka microphone para way sapaw. Okay? So, magsugod na karon ang cross-examination sulod sa 15 minutes. So, taas-taas. O, ang pangutana, gika ni Father Darwin Getgano. Time starts now. Ayong gabi na itong tanan. Unang tanan.
sa imong gigamit nga doktrina Kristiyana, ang nabasa nimo diha ilis ni Kristo o ilis sa demonyo? Ang pagutan ay gala, ilis ba ni Kristo o ilis ba ni Munyo? Ang mabasa din, Himone. Ha? Inyong libro. Inyong bang libro? Oh. Inyong libro na ang mga katauhan kamo ba ni ila sa Santo Papa sa rong mga ilis ni Kristo, maunay akong tuwa. Salamat kay ang nasuwat ilis ni Kristo dili sa demonyo. Sunod pangutan na. Lingon ka nga tanang mga pare iya sa demonyo. Lingon ang akong pinangga, ingon ka man yang tanang mga pari nga Katoliko iya sa demonyo. Sa to pa delikado ni mga Katoliko mempero. Ang iyang pangutana igala, sa to pa delikado ni mga Katoliko impierno. Akong tupan. Kung magpadayon mo diha may kagalaan. Delikado. Salamat. Sunod pangutana. Ni aman sa inyong official nga sinulat nga nakuluhan mga hitabo sa katapusang panahon. Page 160. Ningon, diha sa mga Katoliko, anunay daghan nga hilabihan kamatinud-anon? Nga mga Kristohanon nga nagakinabuhi sa tanang kahayag nga nananagan diha kanila o ang Diyos nagbuhat alang kanila. Pangota na! Sakto na sa'yo. Salamat kayo sa pangota na. Sakto bag sa'yo. Akong tupag mo ni. Kanang gibasa sa akong katba, Bro Darwin. Ang akong tupag mo ni, 1 minute ha? 1 minute. Oh, wapa. Ang itong mga Romano Katolikong matinud-anon sa Gipanayag, Kapitulo 14, papawaon diha. Kaya kung di mo hawal diha ang magagalaan, muna akong tubag, delikado. Mr. Moderator, mo object sa ko, no? Ikat sa ang time, kay ang atong role, kategorikal lang ang pangutan na kategorikal sa ang tubag. Sayop ba ni o sakto? Ang akong tubag mo niya, oh, ayaw kong butik tubag. Oh. Oops, para. Ayaw sa mo. Oh. Ang iyang pangutan na sayop ba? Kung dili. Ang akong tubag mo niya, kanang gibasa sa akong kaatbang kantong mga Katolikong matinud-anon. Muna ang gisultis pinadayag 18:4, papawaon ka magkaran. Wa na sama, wa na masayo kantong tinuol na Katoliko nga papawaon diha. Kantong pop up. Sama na gud nako mga kagalaan, hops. Nga Katoliko ko ni awa ko diha. Okay, sunod yung pangutana kay Sakuman. Niya naman say pahayag sa inyong official na sinuwat ni Ellen Dwight, Bisaya version, para masabtan yun. Ningon si dinhi, daghan ang mutindog sa atong mga pulpito. Uban sa sulo sa baka. Nga ang mga tagna silang mga kamot, ginagkutan gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Pangutana! Inyo maning pulpito, tinuod ni dili.
Salamat kay sa pangutana. Ato lang tubagon nga pangutana. No? Kanang isulti nimo kanang Bro Darwin, nindot na pangutana mga kingalaan. Nindot kay mga pangutana. Katong mga naaniya sa among pulpito nga mga butbuton o mga ilan na hinapi, inoon ang isulti. Apaan mga kagalaan? Apaan mga kagalaan? Ayaw sa mo, wapay si 1 minutes. Apaan katong matinudanon mga kagalaan? Sama na mo, katong mga matinudanon, wala mo tiyara, sama na ko niyo ng mga pare ng mga bakakon. Inoon nili. Kaya niyo mga pare niya, inoon na nili, inoon na sa inyo, wala. Kanaghan kayo nga gisulti ko pa na Duterte, sige. Salamat kayo, pinanggang nasakto kini. Sunod pangunta na. Sa maog yapon nga libro, ilan ni official nga magasin o inyong official nga basahon? Page 41. Ningon man ni o ikaw mga Adventista nga doon ay itong kahayag. Ay, ayaw na kayo, di na ma-record. Balik ko na ito, ikat sa pag-hook, no? So, panayon ko sa pangunta na, no? Panayon ko, ha? O, ang mga Adventista, nga doon ay dakong kahayag, nag-ibayaw ngadto sa langit, sa puntos sa kahimayaan. Sige, yun, pag-yud-yuron ngadto sa impyerno. Di aman ni sa inyo official na basahon. Sakto ni sa'yo. Ano, Padre, mag-uni mong pangutan na, Padre. Huwag na mong nastima. Kahit ibawa mo, Padre. Paminaw mo. Unya na na iyang basahon. Unya sa iyang iyang istan, mga kagalaan. Oh. Ang iyang sikan ba istan niya, mga kagalaan. Muunta ito iyang ibasahan o niya. Pero nalayo mong unis tima, igala sa ito pa uyo ni siya sa kong tima na ang tanang pari sa sisi mong taong yawan o nangalagas ni mo niyo sa ito pa wani si isupa. Ngano ang ito man sa pangutana ang ito man sa pangutana igala na suwat ilin juway. Sunod pangutana. Ningon ka ng mga paring katoliko, mga mini ng kaparian. Niya din ni sa inyong official na basahon, ang dakong dagway. Ningon din ni page, pasyuna, introduction. Nga nag-ingon din ni alang sa dugang ng pagpasanto. Gihatag sa Diyos kining mga pulunga, ngadto kang buwan. Mga hinigugma, dili niyo tuhuan ang tanang mga espiritu. Apan sulayin ninyo ang mga espiritu kung iya ba kini sa Diyos. Kay daghang bakakon, mini nga manalagna, nga manumha sa kalibutan. Hinoon, lakip na nini si Ellen G. White, inyong founder. Tinoon ni nila. Para. Ops. Hilom sa. Tubag sa pangutana. Ang iyang pangutana higala at kinuod ba ni? Kinuod ni higala nga dili, ilinjiwet ang author na ini. No? Tinuon nga dili silinjuet ang author ani. Kinsa may ako panalitan may nga ako mo imini. Kinsa man kuno. Sa ato pa higala. Kinaing libro ha, higala. Wa ako kay bawo kun butang-butang na sa akong kaatan. Okay. Ari na nasa kutan kay mamutan na ramon ko. Sunod pangutan na. Si Wano sinulat ni Ellen G. White. Naman lang ito eh. Mga kaigalaan, kining na kong away, naabay ako yung na kong away. Wa na ko umada, mga kaigalaan. Ano man, kining timawa, o niya, mga kaigalaan. Kining libro, haigala, iya lagani himo. Ibig sabihin, butang-butang mga kaigalaan. Oh,
butang-butang mga kagalaan nga iyang gihimo mga kagalaan na siya mismo nag-angkor nga akong mini matutudlo. Kinsa man ko rin tawhana igala nga musulti nga akong mini matutudlo. Hala mga kagalaan. Sa ito pa, kining libruha magahan, butang-butang na mga kagalaan. Humana o sa kaminutos. Sunod yung pangutana, no? Pasado na tayo dokumento, iya. Pangutana, ningon ka nga ang mga Santo Papa na himong iwanon kahit angkon sila nga sila Diyos. Ang akong pangutana, niya malagyan niyong mga Pangulo, giingnan ni Ellen G. White ang Komperensya General mismo nag-anam na o kadugda. Tungod sa sayop ng mga pagbati o mga baruganan, ang mga nangulo na mintaha niya itong nag-ilalom sa ilang pagdumala. Sila matinguhaon sa pagsunod. Halo, ilom sa kweso. Okay, para masabta na kong pangutana, no? Sila matinguhaon sa pagpasunod sa ilang mga gusto. Sila magadumala o magadaot ang sobra nga gapong o sa ilang posisyon. Ingon nga daw ang ilang posisyon naghimo kanila na Diyos. Tungod sa ilang pag-abusar sa ilang posisyon ni angkon man si Ellen G. White nga ang pipila niya ka mga leader nagpaka-Diyos. O matod nimo nga ang mga buangkon nga sila Diyos, mga yawanon, ang gunon ba nimo nga naaday sa buni sa mga sabonista? Stop, para. Kini iyang ipangbasa mga kaigalaan. Ako nang tubagon karong muhilo mo. Oya, unsa pagtubag na ko igala nga wakip, kapuslan ang matubag ko kay maningbit man mo. Muna mga kaigalaan. Kini iyang ipabasa mga kaigalaan. No? Pwedeng taas sa mga kaigalaan iyang ibasa. Taas kay iyang ibasa mga kaigalaan. Pero, ang iyang pangutana mga kaigalaan, yes or no maguno. Na karon, ang atong tubag, ang tema mga kaigalaan mo, ne? Pamatunan ko nga ang tanang pari sa RCC mao ang taong iwanon kay nangalagas demonyo sumala sa ipasabos Biblia. Ato naman sa hino nagsuwat Ellen G. White. Ang iyang mga pangutana ato na si Ellen G. White, sa to ba uyon siya sa akong tema nga ang tanang pari sa RCC mga taong iwanon sumala sa ipasabos Biblia. Niya din he sa page 41 nga mga sabanista pagkayudyudon sa impyerno. O sa page 160 ang mga katoliko ang Diyos nagbuhat alang kanila. Kun ako ikaw, kinsay imong pilion? Kining Adventista pagkayudyudon sa impyerno o kining katoliko ang Diyos nagbuhat alang kanila suma sa inyong libro? Kabag! Huwag yung kumag-iskot o Adventista ang tema, mga kaigalaan. Klaro, mga kaigalaan. Pwede mo na sunod tema, higala. Nahigutan na itong Adventista na pag-iyuron ba o impyerno. Muna, mga kaigalaan, na iyan na nag-ibasa kanina, na akong itubag, mga kaigalaan. Kuya, kining tema na akong ipamatutan, higala, wa siya mangutana din he sa mga referensya o sa Biblia. Huwag yun. Ang Diyos po ni Christ 3:9 o sa Jesus 11. Huwag yun mga kailan sa mga naay mabasa din eh. Nga naay mga pare nitaw o Diyos na minig. O sa kanan akong ibasa sa Mateo 24. Dito naman si Yunon siya sa Ellen G. White. Monay, akong duma. Ligod po mga libro sa mga paring katoliko. Ang pangutana na da, ba na nimong tibok libro? Oo, wala. Katong susim na. Panalitan ko na ah, mga kaigalaan. Unsa kay iyang ikasulti? Andamar, Brother Raps, may guatay, o maragwatay kaniyo na sloyo. Kini mga kaigalaan, kini nga akong ipakita niyo mga kaigalaan, dili ko mo
kana mo photos aning silupan uli tinuod. Tama nga gasto-gasto ako aning 50 ka pinabayad kunya di tinuod. Muna magagalaan o gusto o kanang personal ni Asloyo. Ining mga libro at misa bro. Ining mga libro nga niya din ni nadaan ni mo tanan oo wala. Nagis ko siyang libro. Nakita sa buwa ko yung libro. Kaya na nagiswati. Hindi ko ano mo. Oops, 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 oops. Para. Para mga kagalahan. Para. Ang history of Romanism. PS 542. Basahan na ninyo. Kung ako nagtanong na itinigtanan mga reprise ali, masuwa ba niksa ko? Muna mga kaigalaan. Ako na lang ibutan din he. Gisuwat o akong ginagastuhan. Muna akong tupat. Okay. Moderator's time. Ang imong tubag, wala kasibo sa pangutana. Okay. Ang pangutana, nagdabaka sa aktual nga libro nga imong ikutluan aron imong ipalaminate. Okay, so, asa man ang aktual nga libro ana kay aron mahiling? Iya libro nga akong gigunitan, kung aktual yun. Diyan, diyan. Ako ipabasa akong kauban. Ano ba? Mauna ang mga kagalaan. Narong ato magkakamakayo nga. Mao kalian ang mga kagalaan. Naakan niya ng libro nga original. Anong timan niya kung anon? Ato basahon? Iyo ng libro. Asawasa. May first of katikisi mga kagalaan. Na karoon mga kagalaan. Ni anay yung ipangita. Anong ato man siya? Na ako na mag-isulti ka kaniha. Only akong tubag sa 1 minute. Mr. Moderator, kining ang kunon ba nimo gawa kinimo mabasa ang mong libro na imong dala? Ang kunon ba nimo ang tibuok na libro imong nabasa ni or quotation na ni? Tigala, matag pa niya ang panang nabasa. Pwedeng lisura ko anak ko mabasa. Kining page 500. Asa na to? Bukan yung original magigalaan. Oh, bukan ikala ang pins pa, kapin sa pinpimilyon akong punan. Asa mabasa ikala? Punan ako ni sa kanang reprensya. History of the World, Bird, Pins, Volume 8, Pins 643. Ala, pangita, kisa yung otor. Muna mga kagalaan, listen po kayo nga akong magsulat-sulat kung anak akong mabasa. Muna akong tubag sa 1 minute. Okay, moderator's time. Excuse sa kamay, Brother Abra, Jimmy. Ikaw kay nagdamang kang mga referensya niya kay Imo Romanining ipalaminate. Ang akong pautana, ayang pautana nga ang imong untang tubagon, nadaban imo ning libro ha? Dignities and Duties of the Priest by Alfonso Ligoren. Hindi, awan imo kumita. Asa man ni? Okay, gini. Okay. Asa man ning libro haron? Kining History of Romanism, napakaidad ha, History of Romanism. Ipakita sa mga, ipagawas. Naman kayo na kong bag, ha. History of Romanism. Mr. Moderator, ha? Hello, sa? Ganong magdaam akong libro nga nanay may nasuwat? Gikan is original, mga kagalaan. Karon, mga kagalaan, na op-sop. Hello, sa? Hilomsa, mga kagalaan. Hilomsa. Oh, hilomsa. Karon, high tech na magyog karon, mga kagalaan. Atong itanaw, mga kagalaan, ang original nga ning libro o ang kanang silpon, mga kagalaan. History, itype na ninyo. History of Romanism, PS 541. O yan na ganit dokumento, mga kagalaan. Mabasa usap sa kanang History of the World. Sa kalibutan, historis, kalibutan sa inyong kaparian, mga kagalaan nga, kapin sa 50 milyones ka mga tao nga ilang dipatay. Muna akong tubag sa 1 minute. Kung mabasa na ko, yung kanang tanan ni mong naadiha, misquotation na, o yun ka, ganit present ka o mga misquoted ng mga statement tika sa sanong papa. Mabasa na ko, Dre. Karon, mga kagalaan, kung mini-ini higala, kining sulata, hala, presuha ko. Oh,
Presto ako, dili. Oh, muna iya mag-ingat kung kung dito mga kaigalaan. Oh, muna, mga kaigalaan. Oh, mauna. History of Romanism, page 550. Manapun nasa kanan, libro na History of the World, volume 8, page 163. Og kinsay author ani Henry Smith. Ala, prisuwa si Henry Smith, mga kaigalaan. Ang historian, mga kaigalaan. Santo pa, kana ng mga condition, gawa pa ni mo, mapasa ang kinatibukan. Ano simple ang pangunta nga, anis lang ang tubag. Kana nga, o sa lang kininay, o sa encyclopedia, ano yung ito History of Romanism. Pangunta na ko ni mo bro, kining History of Romanism, nakita na nalang mong libro ha? Oo, wala. Isang pagkaiwan ako makita. Oh, dito sa Sibo, mga kaigalaan. No? Sa tanang bookstore, akong gitanaw. Akong ipakita. Ay, sa. Bota na nga. Ay, sa. 1 minute. Sa tanang libro, ako nang ipakita, mga kaigalaan. Oh, asa na ba? Asa na nga libro nga itong makita? Ala, ato mo sa bookstore nga iski, mga kaigalaan. Ala, pakita dito. So, manto di mo, nangita ka. Dini mong libro, nakita ni mo wala. Naon sa panahon? Puta na itag. Iba mo ito nagitayip ni Higala? O yan, ako pong itanaw sa cellphone, mga kaigalaan. Saan man ni mo? Pagka mo na mahal, maguna, asa may akong ikapalit anak, mga kaigalaan. O, tanon ako nire, mga kaigalaan. O, kanawa, tanon. Nire libro nga kita, ganun di man niya uting kayo ni. Hala ba no? Ni amay libro nga akong kita. Tanong ako man ni ating kaya. Ato may nosyas akong kita at dire. Nga naaman nito. O ya, anong ganoon man ako itong anak naman dire? Okay, time stop na tanano. Okay. So, karon magsugod na ang negative stand ni Father Darwin Gitgano sold sa 15 minutes. Okay, soon, atong i-google ang iyang History of Romanism, no? Page 541, no? O 542. Tinuod ba nga 50 million? Dili tinuod, no? Atong basahon mga kaigsunan, no? Ningon din sa History of Romanism. From the birth of Pope Pius in 606 to the present time, it is estimated by careful and credible historians that more than 50 millions of the human family have been slaughtered from the crime of the heresy of Popish persecutors, an average of more than 40,000, no? Grabe, no? Ang average 40,000, ang iya, ng lapas, 50 million, no? Only, may dyan ang sunda na to. Wow, itong wakan niya dyan, binangga. Oh, relax lang. Kaya sa mga iksunan, ato lang isundan ang atong pinangga na iksun, no? Nga, 40,000 na niya, ay. Kadako ng 40,000 o 50 million taon, oy. Average na niya, ay. Ha? Mga credible historians, no? Ilang research yun, tinuod na yung 50 million. Pasti lang ng average na kay 40,000 naman niya, no? Mga na yung wakna dyan, ha? Ang iya, ng libro. Sa mga iksunan, pili ni photocopy, original yun, no? Matod pa niya ang tanang pare kuno, no? Mga yawanon kay ni Angkon. Wa man yun tayo sa Santo Papa, mga kaisunan, nga ni Angkon na siya Diyos. Kung yan, kutloon ng mga Santo Papa niya, niya ako'y original statement. Pabuto lang ako, no? Aron, mabuking siya. Anak. Yan ang imong pupliyo niya. O, payos niya, no? Tanang mga Santo Papa ngayong kutun na ako sa original statement. Mabasa rin na to sa www.biblelight.net. Nandiyan tayo, kung ano? Nandiyan tayo, website. Ang iya, buwin yung taman. O niya, dugang pa niya na mga kaigsunan. Ang iyang pag-ingon niya,
iyang nang pagsabot kabantay mo ni kutlo ba siya Bible Scala nangawa kinsa nang mapabinta suma silang libro panindyan atong tanawon kung ang Santo Papa o mga pari ba suma silang panunlo kaya kung kininan itong isuon wag musubay nini ang gamagamal ni sang iya ni amang iksunan sa ilagapong libro hili ni Xerox tibuok libro ning ato ah gano man kamantuhuran na itong dala no? Dili manipuhat sa huna-huna lang sa tao tingon dini mga iksunan mao bitong nakakonvert di mao ba mo nga si Nisjanlo Alabando o si Edgar Laugan mga sabadista man eh tungod kay nang dadyo tas kamaturan tanawa ang ilang kaubang sabadista mo na yung ninatubang sa ilang niya mga isunat kinsa ng mga demonyo niya silang basahon ang ngayon siya mahibaw nini sa page 394 unsa nga libro mga buhan sa mga apostoles sinuwat gahapon ni Ellen G. White ha? Yan gininay rin yawa sa dokumento no? Mas ligon-ligon ni ako ah no? Pwede pa dyan ni ako ipalit pa dyan ni nato sa bookstore no? O niya nanda dyan ang iya giwa pang nanda ningon dini mga kaisunan si Nero daw na magtangan gikan sa iyang kalag sa katapusang tibailhan sa Diyos nun obisan pa sa tawhanon na nagdala sa patik ni Satanas. Kinsa din nagdala sa patik ni Satanas, sumala silang official nga panunlo si Emperador Nero dili ang Santo Papa. Niya pa dyan sa komentary sa Biblia mga kaigsunan sa Revelation chapter 13 verse 18. Mali lang kami ito. O sa kaprotestante nga translation. Ningon din eh, many suggestions of the meaning of this number had been made. 666 is Niger is one less than the perfect 7. So it could represent of the three V's against God. It could also refer to Nero, the Roman Empire. Dili Santo Papa mga kaigsunan. O niya mga kaigsunan, dugang paniini. Mga dismaya, kininga kamaturan. Yan naman, mismo na ang ilang founder. Si Ellen G. White ang niangkon. Ano si niangkon ni Ellen G. White? O ikaw, Kapernaum, mga Seventh-day Adventist. Ano sa to? Nga adunay dakong kahayag. Ito yung ingon nga, mga padlungon mo na. O hindi ni padlungon, kinakadawat o dakong kahayag. Nga gibayaw ngadto sa langit, sa punto sa kahigayunan. Bagayod yuron ngadto sa impyerno. Dili, ako'y nagbutang-butang. Siya'y nagbutang-butang na to. Kiring ako, dokumento lang. Kung sa may gisulti ni Ellen G. White sa komentaryo, ningon ang komentarista sa ilang libro, maura kini ang dahilhan ng pamahayag ng isulat ni Ellen G. White na nagpakita na daw nawad-an na siya ang pagsalig sa organisasyon na Iglesia Adventista. Ang ilang leader mga kaigsunan nawad ang nagsalig sa ila siya rin ang pabilin kaya nagsaligod sa Seventh-day Adventist dugang paniini mga kaigsunan iyang gisaway ang ato ng mga kapapahan o pipila ka mga pare di man tamo dinay nga doon nandiyoy mga nangataga no? Pero nga mo pukos pagka ni Judas Iscariote nga doon na may 11 apostoles nga nahibong mga santos. Perfecto ba ang 12 apostoles? Dili. Apil na niya na si Judas Iscariote. Dugang pa niya ng mga kaigsunan. Ningon din ni mga kaigsunan sa ilang basahon sa 44. Giangkon sa tila. Nagpatuo ang among pinangga. Halimpyo kayo. No? Tanaw ang inyong basahon pinangga. Matod pa din ni Gikasubo na to. Kaya doon ay dili maayong mga sako. Ya dunay mga kunoyagon taliwala sa trigo. Bisan to na dunay mga daotan sulod sa iglesia Adventista. O magpabilin kini hangtod sa katapusan sa kalibutan. Wa ka man matapos. Dap
dapat iyanin pamalandungan. Dugang pa ini mga kaigsunan, itambagan ang akong pinangga kaigsuon karon sa iyang founder. Panahon nga magsangyaw at upangas mga tao sa pahina 75. Ningon si Ellen G. White, dili kita mo gamit o mga bastos ng mga pulong. Nga magkapasakit, nga mga pamahayag, ngadto sa uban, lakit na sa mga isuon natong Katoliko. Gibandlong ka pinangga ng isuon, pasamasabutan mo sa inyong basahon. Dugang panini, tingon dini, atong impton, gikan sa atong mga sinulat, mga panagsulti, mga pulong, o konsapton, sayang kaugalingon, mahimong makapasakit sa uban. Ningon na ilang founder, boy, kita magpasakit sa uban, ha? Kinahanglan ako ang iyoon, akong pinanggap, maiksunan, pasapasa po doon pantay time sa inyong kaugalingon. Libro. Ano naman na kita'y sweeto nun anin, ha? Oon niya mga kaiksunan, sa 146, no? Ningon din yung mga iksuon, si Ellen G. White Gapon, ha? Ningon si Dini, naghan ang mutindog sa atong mga pulpito. O man sa sulo ng mga bakak. Yang tagna sa ilang mga kamot, kinagkutan, gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Kinsa ng pulpito, matod pa, iliman ako, no? Siya mong kuy nanguna, ha? Kinsang pulpito, ganun na yung dagkot sa impernohanong sulo, gikan ni Satanas, pulpito sa Iglesia Adventista. Unya mga kaigsunan, sa papangutanan ako kaganina, unya kaya tanang paring Katoliko, mga yawan on man, delikado ang mga Katoliko, ane? Dito siya, delikado dyan kung magpabilin. Tinuod ko na. Iyan na po ng ilang masahon, mga kaigsun. Pagkaligiray na ini, no? Ang ilang nagkagalingon, ng libro, ang ni, dipinsa sa kahindot sa kamaturan sa tumsibahan. Sa page 160, mauga pong libro, no? Ningon din ni, diha sa mga Katoliko, paminawran. Adunay, hinayon na to, no? Daghang mga hilabihan, kamatinud-anon ng mga Kristohanon. Magaling na to ito. Nga nagkakinabuhi sa tanang kahayag. Nga nadanagan diha kanila. Kung ang Diyos magbuhat alang kanila. So ang mga Katoliko ay makiksunan na sila kagaling mong libro. Huwag ka siguro ni basa-basa ang akong pinangga sa ilang official na doktrina. Kung sa ato siyang pahinom-duman, Brad, no? Palibog. Basa-basa po po may time. Dili kay puno sa pag... Dili puno sa paglumot. Dili sa puno sa paghimaraot, no? Gano'n man inyong founder, mga kaigsunan, dako kay gugma sa Iglesia Katolika. Ang akong pinangga ra, mo'y nawatan o nakabsan sa gugma. Hugdog pa mga kaigsunan, ilang giangkon, habi ninyo, sa ilang kagalingong basahon. Adult Sabbath School Bible Study Guide, ilang giganlan lagi tunog 666 sa Santo Papa. Pero tinawa na ito, naaba silang doktrina. Gitawag ng Vicarious Philip Day. Kuni mo ng pintahon ng kaigsunan. Hoy, bawa ko nung nas titulo sa US Papa. Pero naaba na sa US Papa ng Vicarious Philip Day nga ma-equal ni mo sa 666 ni Island Doctrina. At masahan, kung naaba, kino siya rin gamiton ron, no? Bikado ni Guadalupe siya gamiton ron, no? Vicarious Philip Day. Since the Reformation, this papal title has been used to calculate the number 666. First, it is not clear that this title is an official one. Giangko nila. O niya, matod pa din ni... Matod pa din ni... Sa mauga pong libro, hingon din ni... Tibuok yun ni ato. Tibuok, daraw. Nagpaputo to kapit at tibuok na ilang basahon. Sila, quotation.
Maguwang sa mga libaktila. Niyaga po mga kaiksonan. Ngayon din I must say, the information he gathered together to demonstrate that Vicarious Felidae is historically based on 4G rain. Bakap lang mga kaiksonan. Huh? Huwag matod pa din, hey. Sama huwag hapon, or mani mat, no? So, okay na. Redundant na, no? So, dini mga kaiksunan, tinaw pas hayag sa itong totok, malikon-likon ang taksiya sa akong pagpangutan na kaganina, nabasa o nadalaban ni mo ang tibok libro. Dengan siya, nagsulisong may magukos National Bookstore. Nangita ko dito. O yan, napalit di mo. Wala, oy, mahal kayo. Ang atok inadama dyan. Nga naman, alibay mo na mga kaiksunan, no? Kung nagdalakas pamaturan matutpas panultihon 17.4 ang mga bakakon maminaw lamang sa mga bakakon. Kung dilip sa kamaturan. Mga kaiksunan, kabantay ba mo? Inyo bang nakita karon? Nga kumpito mang libro ang atong gida. Dili man ni ato-ato. Kunya iyang gininay din, di ba nakainin G.Y. Toy? Nga pagka na-outers kinaunhan, tanawa, Visaya version, Cebuano version, sulat ni Ilin G.Y. O niya, kung sa may sulat din eh, matod pa niya ang mga pari na imong yaman on, kay Mini, lagi nga propeta. Tanawa na to, kisay Mini, matod sa ilang basaon, no? Sa basaon na, tigri kini, no? Pasiuna nga pahayag. Kay daghang bakakon, nga manalag nga, nga manungha sa kalibutan. So, no? Daghan ko ng mga Mini nga propeta, nga manungha sa kalibutan. Lakip, hinoon, lakip na niini si Ellen G. White. Tanawa makaiksunan, no? Tipuok libro dyan din ato. Ang ila, quotation lang. No? Maguwang sa mga libakirog, libakira. Pero kining ato makaiksunan, kalma na kita, no? Nga naman, alian nato ang kamatuuran. Huwag matod pa sa ilang mismong libro. Kung sa ilang gisulti, daghang mga Katoliko, mga luwa sa sa amin. Okay, salamat ni Father Darwin sa iyang negative stand. Karon mga pangutana, sud sa 10 minutos. Okay. 15 minutes. Gikan sa Sabarista, Brother Jimmy Ranises. Okay, start now. Ang akong pangutana kining libro. Page 33, akong kasama. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilimban sa binunyagan ng tanan ng mila sa Santo Papa sa Roma ng Ilis Jesu Cristo. Ang akong pangutana mo ni. Kinsa naghatag authority ani nga inyong paok mo Ilis ni Cristo? Ang Dios o kamura, diba? Ang Diyos mismo, Galacia 4:14, ningon si San Pablo, kunin nyo akong dawaton, samara ang anghel sa Ginoo inyong gidawat, o labaw sa tanan, samara na inyong gidawat ang atong Ginoong Hesus Kristo. Sa pagdawat ninyo kanako, Galacia 4:14, samara ang gidawat ninyo si Kristo. Ang imong ikutlo, doktrina, doktrina kristyana, klaro niya ang mga Santo Papa, ilis ni Kristo. Ay, mabasa, nga ilis demonyo. Sa Iglesia, sa Galacia 4:14, nga matod pa nimo mauna, no? Nga ba'y mabasa niya, nga ilis ni So Kristo, ang inyong Santo Papa, anang teksto nga imong gitubag sa akong pagutan? Okay. Naboy mabasa nga ilis si ang mga Santo Papa ni Jesu Cristo. Ni Anas Mateo 16:18. Pedro, ang imong idili din sa yuta. Yuta, 1 minute. No? Relax lang. Oh. May nang natagsar ang microphone. Dupo-dupo, 1 minute, no? Mateo 16:19, ang imong idili din ni Pedro, idili ko usap sa langit. Ang imong itugot din ni Pedro, itugot ko usap dinhi sa langit. O sa Exodus City 1, naingon ang atong Ginoo, nga ikaw Moses, mahimo kang Ginoo alang ni Faraon. Nahimo din ang yawa ang
si Moses, no? Nahimo siyang representative or iles sa Diyos. Mataas ba ito ba? Ito mo'y Eksodo, Mateo. Ang akong pangutana mo ni, ang Galacia 4.14, wa akong pangutana ng Mateo o Eksodo. Ang akong pangutana mo ni, kanang Galacia 4.14, nabay mabasa na kanang inyong Santo Papa sa Roma, ilis ni Heso Kristo o porgetikan sa Diyos. Mabasa? Wa, ito ba? Okay, kaya pangutana no, wajud siya magpukul sa tima. Ang tima na to, oh, kaya pangatudaan yung tanang mga kaparian, iyas, demonyo, wa sa kamatuod, no? Ang iyang pangutana noon, wajud siya mo face to face na ko, no? Ayong si Dagan, face to face ako, wa, no? Yung iyong pangutana, Galacia 4.14, si San Pedro, si San Pablo na niingon, nga kung mudawat ka mo kanako, sama ra, nga si Kristo imong ginawat mo, nanghiningan ang ilis ni Kristo, representative of Christ. Sama pananglitan, ikaw, head ka sa imong organization, siya mo'y representative din mo. Siya mo, okay, 1 minute na. 40 seconds pa. Pag timer go, dire, ikay pulay dire sa timer. No? Ay, timer na to, 46 seconds pa. No? So muna mga kaisunan ko, ang meaning ng ilis sa Diyos, representative, ambassador of Christ, 2 Corinthians 5:20, we are the ambassadors of Christ. Kami ang representante ni Kristo. Sado pa, huwag ito yung mabasa ka 4.16. No, huwag ito yung mabasa. No. Ano, laing pangutana? Laing pangutana. Ang Mateo nga imong ikutlo. Ang Mateo nga imong ikutlo, naagi mabasa dito nga ang inyong Pope maoy ilis na si Kristo. Diba? Naawala. Okay, tubag na ang pangutana, no? Dili litra po litra, pero masabot. Matod pa sa atong tema karon, iyan ning giusap, no? Ya, matod pa niya, dili sumala sa Biblia, sumala sa masabot, no? Isod bang imubasa ka niya, di ka magsabot-sabot, no? Imong giusap, nga sumala sa masabot, hindi masabot na, nga representative, ang Santo Papa ni Kristo dinis kalibutan, nga no, nagkadawat siya gyawi sa langit o sa yuta. Nataas ba pangutubag na nauta ang iyong tubag langit o yuta, no? Karon ang 2, 3, 4 mo yung pangutana kining sulat ni Pablo nga na itaong yawan ko na mangingilad nga nagtangkon na siya Diyos sayo pili gisulat ni Pablo o namakak siya to ba? Sakto kayo ang gisulat ni San Pablo nga dunay mga tao mo angkon nga sila Diyos o ang inyong mga leader giangkon ni San ni Helen G. White nga nagpaka-Diyos. Di modo, ikay na igo si mong kagaligong teksto. Karon, follow up nga mga pangutana. Hining mabasa sa Catholic National ni atong Julio 13, 1885. I-research niya. Nga kining inyong pop ni Angkon o Diyos. Bakak ni o tinuon. Niya, sa ako dokumento makisunan, gito na nato. Ningon din ni si Father Carte. Ningon si Father Carte, I haven't been able to find anything about Catholic National. There is, however, a Catholic publication which have the names National Catholic Register. Dili na atong libro. Libro na sa mga anti-Catholic. Danawa, the quote is said to have appeared from the English Protestant publication, not a Catholic one. But look at 1 minute, no? So, claro, this quotation is misquoted. Kanang ibasa ni mo, imo gi nabasa ang tinod nga libro ana. Di ako imong utana ni mo. Imo ana imo bang nada ang tinod nga libro? No, bebe. Salamat. Gidaban ako, wa na ko dad-a pero ang tibuok nga statement sa Santo Papa ni anako, no? The whole jod iya kay usa ra ka linya, gida, no? Kina ko tibuok jod, no? Mo na, mga, wa pa kumuman. Mahuman na itong goy. Oh, 1 minute na. Kanawa mga kaiksunan. Ningon ang Santo Papa mga kaiksunan. Niyaw, dapo. Mga ilang kutloon. Mga original na statement sa Santo Papa. Niyaw, nila, kumplituwa. Ningon din ni Pope
Pius X. This is what he actually did say. The Pope represents Jesus Christ himself and therefore a loving father. What mingon dire Ginoo? Ginoo o consider himself as God. Wala. Ay pagutana. Pagsulti ni Pope, the Pope and God are the same. So he has full power in heaven and earth. Ang akong pagutana. Bakat ni iyang isulti? O tinuan? Okay. Ang misquotation nga po, no? Niyaari ni sa www.biblelight.net. Ningon din ni si Manayang Gikutlo. Ningon din ni si Pope Pius V. But since we hold upon this earth the place of God Almighty, who will have all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Waming on the name, same as God. Misquotation gapon. Wala pagdalagis ni Bob. Kining libro Alfonso's Delegates and Duties of the Priest, page 34. Si Pope Leo XIII siyang sulat nga ang obispo nag-ingon. Atong gikuptan ang lugar sa Dios nga magkagawang rin ni Satanan. Bakak ni o tinuman? Okay. Bakak ba ni ang iyang mga quotation tanan? Puro bakak. So, na ito dokumento, no? Kanan, matod, ato man ni ikutlo, da? We hold. Related na siya, ang ikutlo ni mo, kung naminaw lang kakaganina, muna ang sulti ni Pius V. Ningon siya, oh. We hold. Moni, synonymous na sila ba? Manaminaw ka. We hold upon this earth the place of God Almighty. No? Yan naman. Unsa imong idilit ni Pedro, idilit ko sa langit. Ang imong itugot ni Pedro, itugot ko sa langit. Nabanas Biblia? Naakaayo. Mateo, Kapitulo 16, Versikulo 18. Wala ko mangutan ng Mateo 16:18. Kining libro higala. The First Catechism, page 112. Paminaw! Akong basawan, paminaw. Akong pangutana mo ni. We must obey to the Pope as to Jesus Christ himself. Bakak ni o tinutupan? Salamat kaya itong basawan. It cuts up kaya itong basawan ko sa bakat ba ni atong paminawan, we must obey to the Pope as Jesus Christ himself. Kung maubita sa tupapa, samarangan ni obita ni Kristo. Nabanas Biblia, naa, Lucas 10:16, ang namati ninyo, namati nako. Ang wa na mati ninyo, na wa mamati nako. Agog nagsalikway kaninyo, nagsalikway sa atong Ginoo, o nagsalikway sa nagsugo kanako. Kung hindi na nimo uyunan, dimodo, dili dejo ka, iyas sa Ginoo. Ang Lucas 21:8 nga nay nagpakristo inyong Pope ni angkon ako si Kristo. Si Kristo nagingon akong basahon. Ang Lucas 21:8 mo ni akong basahon eh. Nagkanayon. Si Jesus mingon pagbantay kamo ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga magingon ako mang Kristo. Karon, ang inyong Pope nagangkon ako si Kristo. Si Kristo nagingon nga pagbantay mo kay naay mga pakakon. Ang akong pangutana, bakit nang nigisulti ni Kristo o tinuod ka ba? Tinuod kayo ang gisulti sa tong Ginoo. Kung ang naigo na anak mo si Ellen G. White, matod pa din eh. Daghan kay mga bakakon nga manalagna nga manumha sa katapusang panahon. Hinoon, lakip na ni ini si Ellen G. White. Kining 2 Corinthians 3:9. Ni ay mga pare din hinga laing kanasuran nga gitawag Dios nga mingi. Na karon, kining parian na madinhi wa man sa laray ni Israel. Ang akong pangutana, tinuod niyo patak. Kining iswatin din ay pare nga mingi nga napa Dios. So kanang mga pare nga mingi agaw na ni Ellen G. White. Hinoon, lakip na hinoon ni ini si Ellen G. White. Kailan gaangkon nga mingi lagi? Sila tekiar ni ay. Mora brad, no ko mamad, no? Wala na kanang dos
Chronicles, wa pa may Katoliko ana. Ang simbang Katoliko na himugso na panahon sa Pentecostes. So out of context ang iyang Dos Chronicles. Gano man pagano man na kita kay mga Kristiyano naman. So ang iyang ikot to makigsunan dili mahaong nato. Iya ra jud pagsabot, way labot ang istasyon sa Ginoo. Kining Dos Chronicles 11:14 nga kining pari ba nga hinimog tawo nga way otor gikan sa Dios nagalagad og demonyo o nagalag og demonyo tanang iyong pari ba maobispo gikan na authority sa Dios o kamura. Salamat kay pinangga kay Suon, no. Gikan kayo sa Ginoo. Magani si mong ipangkutlo ilis ni Kristo, no? Padayon ning ilis sa demonyo, no? So ang iyang nagtuo siya ang iyang mga dokumento mo dapig kitaw niya, no? Pero wa jud mo dapig. Ang Dos Chronicles mapakumuman, no? Ayo, bro. Muna nga sa Dos Chronicles, Old Testament na. Karos aman ang mga Kristiyano na himugso panahon sa first century. Ang iyang ikutlo, Old Testament. So, out of context, no? Muna nga, klaro man kay din sa dagway, sa dagong kaaway, no? Nga ang minilagay, matod pa ng Dos Chronicles, mahaong-haong gamay si Ellen G. White. Kinama sa inyong basahon, di man ako'y nagingon, ani, balik ko na po na ako, ha? No? Pakamuhan, no? Naghain ang mga mini ng mga lalag na manunghas katapusang kalibutan, katapusang mga adlaw, o hinuon, lakip na niini si Ellen G. White. Ini butang-butang ako, di po na chismes, tibok libro. Kiring Mateo 26:59 nga ang mga pare mo nagmando ang ipapatay ni Kristo pagkakning dili tubag. Okay, mga pare na nga mga Hudeo di Kristiyano, no? Kining ato ah, mga pare naman ni nga Kristiyano. Basahan ta mo sa galas sa pinadayag 1:6. Nga gipili kita nga mahimong pare aron makalagad sa Dios og sa iyang katawan. Ni angkon si San Juan nga mismo siya pare. Delikado ni sila kay way pare. O niya sa pinadayag, o palagi mo ba, no? Pinadayag 1:6, niyang gingharian din sa Ginoo, adunay kaparian. Ya sila kay wa may pare. Delikado ni. Kanang iyang teksto may kotlo, ripirado na sa pare sa mga Hodeo. Dili ripirado na itong mga Kristiyano. Manang pagtuog history, Brad. No? Ining Dos Chronicles 11:25 nga si Pablo gibato sa Romano Katoliko, gibato o gilatigo. Oh, tinuon ni o baka Dos Corinto 11:25. So, iya din giangkon nga diha ng Katoliko na ini, no? Diha na din Katoliko kun mauni, no? Kinsa man ning mga paria, mga Hodeo gihapon, no? Judaism gapon kay nasuko lagi sila, brad. Ayos sa lagi, no? Ang resibo ro puring manuka, ay, no? Mang labok da yon, no? Ako kalmar jud kay ko diri, no? Mo na mga kiksunan ko, wa kapulpog ang akong pinangga ng eksunan. Napulpog sila, nili sa ako ah, kundili sa kaugalingong statement sa ilang matod pa nila sa dagway, dakong kaaway, mini. Hinoon, apil na si Ellen G. White sa mga mini nga propeta. Matod pa nimo sa mga Hodeo. Okay, salamat kayo ninyo duha sa Bibo nga interpolation. Oras naman, sunod ang negative stand na I rather rebuttal sa negative side. Magsugutan ni Father Darwin. Okay, 5 minutes. Okay, 5 minutes na ka, Father Darwin. Okay. Salamat kayo, pinanggap na Jimmy, no? O sa itong mga kaiksunan, nga niya din ni Karon, no? Matod pa niya, dili kumaan niya aron pagpasakit ka ninyo, no? O sa dagong tuyo, dili aron pagpasakit nila, o dili ang pagbutyag lang sa ilang mga doktrina, namura o buwan na nila matundi, no? O gani sa page 75 mga kaiksunan, get by sun. Ang itong pinanggap ng kaiksunan, sugod gani karon ha, kung magwali mo, ayaw mo gamit sa mga pulong ng mga pagkapasakit sa uban. Lakip na ang mga iksuon na to na Katoliko.
Papake na to ang Gino. O, wa man siya kamamatuon, no? Kaya ngayang ipangda ng mga dokumento, mga miscotation, no? Muna ngayon siya, bakat ba ni? Pastila, no? May lang unta. Kini bang, photocopy na lang unta, no? Wa man siya magda. Ngano si Brajando, akong ipangutan na Brajando, debater man juga sa barista, no? Brajando, kanang nasa inyong libro ba? Nakita yun na ninyo? Sa father, akong iprangkahan ang akong teacher na debater. Isa nga, wak mo jutaan na, oy, no? Kaya mga original na, wak jutaan na. Maubitang si Jando na ana sa simbahang katoliko. Number one ni siya nga defensor sa sabrista dito sa Usamis. Pero tanawa na si Brad Edgar sabrista, si Brad Jando sabrista, oy, ang nikontra nila, gikan daera nila. Mga kaigsunan ko ang atong mga kaubanan karon daghan kay mga dili katoliko. Kumutindog di ta, dili ta mangaway. Kabantay bitaw mong di siya kumusapaw ni Brad, no? Kaya naaman niya sa itong role, no? Nga kinahanglan pa, buton, ang pikas, no? Human Musturya. E doon na may usa ka minuto, mamatak usa, no? Nga naman, bugat ang kamatuuran. Huwag ang kamatuuran na kisunan, kung makibatok kita sa kamatuuran, wa kita'y daganan! Apakan na to ang Ginoo. O niya, balik ko na to, kung yawanon pa ang mga pari o ang mga katoliko, nga naman, atong balikon gapon ang ilang basahon sa 160 sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Ningon din hi mga kaigsunan, diha sa mga katoliko, matod pa niya kung magpabilin mo sa katoliko, no? Impyerno dyan mo, no? Pero dire, pastila ninduta. Kay daghang mga katoliko nga hilabihan ka matinud-anon nga mga Kristohanon, no? Tapos silang tikian ni Ati Asingoy, no? Nga nagkinabuhi sa tanang kahayag nga naganag. Diha kanila, ang Diyos magbuhat alang kanila. Mamita ko siya pangutana. Brad, ni amas inyong libro nga ang mga barista matun pa ni Ellen G. White pagayon-yuron sa impyerno. O nga mga katoliko saan, nga ang Diyos magbuhat alang kanila. Ako sige pumunta na, kung ikaw ako, Brad, kinsa may mong pilion? Kining Adventista na yudyudod sa impyerno? O kining Katoliko nga ang Diyos nagbuhat alang kanila? Wa siya mutubag, no? Wa siya mutubag. E kung mutubag siya, mo pita na si Brad, dyan doon nakabasa man ini, sa sabarista pa siya, mo nang ni ana siya sa simbahang Katoliko. O si Brad Edgar, nakabasa man po din eh, no? Si Brad Edgar, ni ana sa simbahang Katoliko. O si Brad Jimmy, o si Brad Ralph, nakadungok naman nini, no? Atong pabuto na lang. Kay kung magpabilin kita ni ini, kung magpabilin kita ni ini, matod pa sa ilang libro, pagayud-yuron ta sa impyerno. Di man ni ako, tila maning basahon. Muna ang Brad Jimmy, Brad Ralph, base sa mga pulong ni Ellen G. White, dili siya gusto nga pagayud-yuron sa mo. Muna ang gawas na mo, no? Kay welcome on muna mo sa tibuok na mong kasing-kasing sa tibuok na mong huna-huna. Amen! Kabantay ba mo maningon ko nila na sila yawanon? Wala. Kay di man ta gusto mo pasakit sa ila, ha? Nituo ko sa gisulti ni Ellen G. White. Nga sa atong pagwali ba, ayaw mo pagpasakit sa uban, na? O niya, matri pa ni Ellen G. White, i-appeal po din ang lakip na niini ang isuon atong katoliko. Tense ka. Busa makiksunan kung magpadayon siya kutlo ni Hana, ngayawan noon ng mga pare. Wa na siya mutuman siya ang founder. So pakiro na siya sa iyang founder. Okay, salamat kayo, Father Darwin. O last na nila stand, rebuttal speech ni Brother Jimmy Radices Sabarista. Ang episo, Kapitulo 5, Kapitulo 10, o 11, maukin ang pagkasunod. Paring kamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga buhat nga dautan nga iyas kangit-ngit, ninunua, ibutiyag kini. Ang akong pag-anhi ni Higala, dili pag pasakit, kundi pagbutiyag. Ang akong pag-anhi
dili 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 pagpaymuot kanako sa kong kagulingon kunili pagpaymuot ngadto sa Dios. Matud pas akong katbang akong amigo nga si Darwin makikalaan ni anhi ko din hiyang ibalik-balik nga ako nagpasakit kaninyo. Pero ang Hebrewanon 4:12 ang pulong sa Dios sakit mga kaykalaan. Napay mabasa? Napay mabasa nga pulong sa Dios sakit? Niya sakit mga kaykalaan. Niya sa Hebrew 4 versikulo 12 maukini ang pagkasunat. Kaya ang pulong sa Dios buhi ugamhanan ug mas hait pa kini sa bisan unsa nga duhay sulat ug kini nga pulong sakit di amo na mga kaykalaan. Ang pulong sa Dios sakit mga kaykalaan. Muna ang akong ipangutana sa kanina dinhi sa 2 Corinto 11:25 mga kaykalaan. Mani amay mabasa din higala nga si Pablo gilatigo o gilatos sa mga Romanhon matod pa niya mga Hudyo mo na brad may gani in absent cause oras kay paluap paluta ako napay mabasa ang Hudyo ani wa naman kung saan pagpaluan akong basahon 2 Corinto 11:25 mao kini ang pagkasulat makapito ako latigoha sa mga Romanhon og makausa ako patua. Ia mo na mga kaykalaan. O niya, ingon siya, wak, pa kunay Romanhon sa una. Wak. Naan naman lagi sa Biblia, mga kaykalaan. Si Pablo, mga kaykalaan, bilatiko. Si Pablo, gibato. Kinsa na bato? Adventista? Sumas Biblia? Ang mga Romanhon, mga kaykalaan. Busa kini akong kaatbang higala. Kanako kini Romanhon, mga kaykalaan. Kamo, mga Romanhon mo. Mau kita na mo, kita wag mo. Romano Katoliko. Kay kamo higala, mga Romanhon. Usa kamo nga nagbato ni Pablo kundi mamubiya diha mga kaygalaan. Muna ang gisulti is piso 4:25 no more lime them everyone. Most of the truth to is pilo believer because we are all members together in the body of Christ. Matong pas ipiso 4:25 atong itudlo katang Tinoon. Ang 1 Pedro 3:10 as the scripture says if you want to enjoy life and waste to see good times you must keep from speaking evil and stop feeling nice. Ang atong isulti higala kanang tinon atong biyaan to mga sulting inibil na dinautan mga kaygalaan. O sa mga dinautan mga kaygalaan ang evil mga sulting dautan ato ng kanang Hinklin, mga kaygalaan. Katong mga tao na plano makapuyo o gayahay dito sa langit, mubiya sa pagsulti ginautan, na karon mga kaygalaan, ang ako din hindinautan, dili ni dinautan ni gala ko nili. Pagbutiag lagid, mga kaygalaan. Niya din yung mabasa sa Mateo Kapitulo 10:26, mga kaygalaan na ka na yun. Ayaw ka mo kadlok sa mga tao. Walay hinaguan nga dili may bawuan ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang ato din himaura gid ang pagbutyag mga kaygalaan. Ang sekreto gipadayag busa mga kaygalaan. Ang sekreto gipadayag mga kaygalaan nga ang mga kaparian ni angkon og Dios mga kaygalaan. Di ang bagyon mga kaygalaan. Unya kini akong gatbang may kakaypari man ninyo. Muna igala nga aduna siya ay katigaruka katigarukal mga kaygalaan na pinusupo nga wa sa balaang kasulatan. O niya ako siya ipangutana sa napay mabasa sa episo o galasya 4:14 nga naadiyan na si ang mga pari mo'y kanang ilis ni Kristo. O niya mga kaygalaan iya kong itubag sa Mateo Kapitulo 16 mga kaygalaan. Wa siya mo tubag sa akong pangutana nga napay mabasa niya sa galasya 6:14 mga kaygalaan. Busa kini akong katbang wa diyon makalapgis sa akong tema nga akong pangut ang akong tema mga kaygalaan pamatud-an mo ang tanang pare sa sisi mong tawang yawan on kinangalagas demonyo mao kana sumala sa ipasabot sa Biblia og mga referensya. Okay daan salamat mayong hapon kanatong tanan. Okay, dito natapos ang nagtugi ang dialogue karong gabi una. O kamo na yung mag-igo o kinsay nakatubag o gusto sa mga pangutana. Okay, mayong gabi kaninyong tanan at ayatan ni Father Darwin.
That's it. Thank you for watching this video. I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.